Hello mga kamags, this is Engine TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyonan ang usa ka kanta nga I Finally Found Someone. Kini taas na duet ni siya. Then kini pagkantahon ni sa duha gyapon ka babae o lalaki. Atong tanawon wa man ta kaila pa ni kinsa ni sila. Atong tanawon kung sa gid ang ilang pagkakabara ni atong pagreaksyonan kung nindot ba o dili. Okay. Sige sa mga bago diha nga wala pa subscribe na mo. Kung ganahan mo ingon nga content, pero kung di mo ganahan nga gusto nimo nga way nag-react, ako mapong ibutang ang ang link ngadto sa atong description sa original nga video. Okay? Subscribe na sa mga bago. Subscribe sa din i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga mga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ta ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ani. Okay? Sige, magsugod na tawa naman tayo ang gihuwat. Okay, magsugod na ta. Husga na to gamay. Sa nakakita ni karon kung kaila mo aning mga tao, kining nga tao, kin babae o lalaki, i-comment niyo kung kinsa ni sila. Kay base na sa uban nga mga channel o na sila kaugalingan nga YouTube channel ato pagka-reaksyonan kung napa sila mga cover nga lain. Nindot. Wow. Dindot kay tingog ang babae po doy. Taas kay tingog. Oh, taas kay tingog. Ay mukuan mo na murag muwisul lang yung tingog ba? Ay murag muwisul. So dang sa lalaki po, sa lalaki kuan ang iyang kuan, iyang tingog bali ay pagka Michael Bolton ba husky gihapon po. Okay. Oh, muwiso lagi. Sabing taasan na. Muwiso. Butong iya bagyo ng tuyoon gid nga murag muwisol ang kuan kay mo. Siya gid siya nga kuan. Muwisol gid. Okay. No. Uwisul gini yung tingog yun.
Pero nindot kayo. Guwapo. Okay. Ato na pong nagdungog ang usa ka kantang na kuan, I finally found someone. Sabi ka nindot nga kanta kay kuan ka ng balik taas, babae ug lalaki. Taas gid kayo singgit perminti pero karon no ilang na kuan, ilang na kuha gapon. So ang kuan akong gakuanan sa kanang babae ba. Sa babae ang tingin sa babae, muwisul. Mukalit og wisul galit. Pero nindot kay paminawon. Ay kag napiyok siya di man day. O ni wisul, umuwisul yung tingog. So bahin sa lalaki nga tingog bali kuan kanang naipag-husky, Michael Bolton ang dating. Oo. Nindot kayo, kuha po sa lalaki po. Oo. So, i-comment ninyo kung kinsa ni silang mga pangalan ani taga-diin ni sila. Ay pas naiuban nilang video o na sila YouTube channel ato makuanan so adtuon na to basta na yung mga cover nila ato pag-reactan sa uban mga kanta kintahin nila. Okay, i-comment niyo. O nindot kayo ni siya. Pag-anak ko nga okay kayo nga pagka-cover nila. Ano yung nagkanta-kanta raga ni sila. Kanta mo naras balay inom-inuman siguro ni sila. Diba? Nindot? O sige. O sa mga bag-o diha nga ganahan sa atong content nga ingon ani, mag-react ta. O mo ka subscribe na. Para sa sunod nga natay mga video atong makuan ka notify ka. Ug i-like na lang pod para sa uban mga tao nga wala pa kita ani rekomenda ni YouTube. Okay? Sige, dire na tataman hangtod sa sunod. Ini si Injans TV. Proud Bisaya. Peace out.